Oh, Coco, no eating upstairs. What do you mean? Someone show me. No eating upstairs. He went upstairs. Hala, cream oh, my favorite. He's gonna make cookies with cream. Oh. I'm just gonna drink some coffee. Oh, I forgot the main thing I was gonna buy. What? You're old. Are you old and I'm old. you're not old? Mag-live na ta. Oh, mag-live diha. Pero i-check jud ang output sa actual. Kasi ano-ano na pud ta. Ding, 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 ding. Ding, ding. 'Cause every time I close my eyes, I think of you. It don't matter what the season is, I still love you with all my heart. And I wanna be with you forever, wherever you are. I only think of you on 2 occasions. What's that? That's day and night. I go for broke if I could be with you. Only you can make it right. Oh, baby. Only you can make it right. Oh, baby, you. Only you can make it right. Ooh, baby, baby, baby. Only you can make it right. Or should I just leave it? Somebody told me You there's had a trouble. boyfriend who looked like a girlfriend that I had in February Never talk of a last lot year. when we spend time alone. My Hey, computation, how are we my supposed to know? competition, rushing Knowing and that rushing something is around. wrong. Somebody told me We got a way to you had a communicate boyfriend who looked that like a keeps her girlfriend happy that I had in and no February of last year. one Mag-share na doesn't ka. like me, Pag-share na. and no one but you, babe, has that Rushing kind and of rushing fulfill around. on Somebody me, told baby. me Yeah, you look like a whatever boyfriend. you You want, look like a whatever you want, baby. girlfriend It's alright with me, that I yeah, had it's in alright with me, 'cause you February got of that with last the year. feel, fit on me, baby. There's no competition. Baby, love, baby, sweet as can be sweet. You got that whip feel, so whip it on me. Come on, y'all. It's not jumpy no more. Mo na live jud. Oh, What happened? there was a setting, and I adjusted the setting. Whatever you want, it's alright with me. Ano na kanta? You got that whip appeal. Come on and work it on me. It's better than love. So we asking me. Oh, you got it. Oh, you got it. Oh, you got it. Want the shot? I don't even know that song, bro. But you sang it real good. She sang it real good. You're live, you know. I don't care.
Isa mag-share sa ko. Share. Guys, money? No, it's not. No, This is that not is one. not. This is not one. That's not the one. If you're not the one, then why does my heart feel this way? Okay, share Where do I put the chopstick? in your cup. Tara, storyahan na ito. Is this mocha? I make coffee real good. Very good. Real nice. Nice and warm. It's hot. It's not even warm. Nice and hot. Hot, oh, hot. Ow! I bet you want an autograph for you and your friend. Hot, oh, hot. Ow! At followers. Sorry about that glitch earlier. But we're ready. Okay. What happened? Sige na. Magkuhan na din ta, maguluhan na ta. Pong nung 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 nung. Ang sarap talaga ng kape kapag Bear Brand ang kanyang creamer. Bear Brand. Look at your cup. Look at your cup. Look at your cup, Bear Brand. Look at your free cup. When I buy the biggest pack, I get a cup. So I get it. Naa pa sila katong ilahang container. Kanina ang mga pakape na po. Gusto ko container. Tangy. Free ad, Bear Brand. Bear Brand! Fresh brewed Bear Brand! Two for $1. $1? Who do you think you kidnapped? Chelsea Clinton? Okay na. Bear Brand. Free endorsement. Yes, hello, Bear Brand. May buga na sa imong laptop gani. Hey! Somebody told me. Thank you, Bear Brand. Na, tabunan na to itong bilbil, guys. Thank you, Bear Brand. Dari lang kumutabo na na. Okay. Thank you, Bear Brand. Sige. Balik. And so we shall begin. Yes. Sige na. Kuha ang ang electric fan. Is that okay? Yeah, that's okay. Yes. For this intro, I will hold it up. Just for the intro. Why though? Para lang, just to be sure. Okay. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. We are your distant Bisaya friends. Don't you ever forget.
Ganun. Hello, hello, hello. Yes, hello. Yes, hello. Guys, moving forward, we will not be using these kaning mga luwag because it makes my volume like kanang go up and down. Oh, dili consistent ang volume. Yeah, so I won't be using this anymore. But I can still use it if you want. Ay, uno. Magani, gihapon ta na lang, Mike. What a silly idiot idea. Hey, if it works. Gani, maggamit gyud ko og luwag para ma-confuse jud nganong nag-ani sila. Oh, sige, sige. Ah, sige, sige. Ala, bright ka, Jud, no? Oo, but of course, tanawa kong agtang, pwede pa butangan og another face. Right? Hello. Oh, sige na, kamo na. Ay, unsa man ni? Mga shout out. Oh, pasalamat lang ko kang Chair Blanc sa paghatag ka na to og bagong band name. Ay, unsa di atong blank name? Ay. Unsa di atong band name? Na-spoiler na ako. Gani, our new band name is Blank 182. Oh, Ay, yay! ito There's no clap. Yay! Oh, no. There is now a clap. Yes, it's Blank 182. Thank you so much, Chair. Yes. So smart. That was very witty. I like it. Yes, with the pun that's intended. Intended Yes. pun. Yes. Yes. Order. Hala, Od, pwede na ka mag-order in the court nga. Dili na ka mahadlok nga matagak ang mic. Order in the... Unya, pasalamat ko sa atuang tigpaminaw nga si Norse Blank. Hello. Kay na ako'y remember sa atong last episode ba nga we don't judge. Ako adi ang gusto hinumdumon ato kay we listen and we don't judge. Ana si Norse Blank gi-remind ko nimo og mao gina akong pasabot. Palakpak si Norse Blank. Yay! Ay dili lagi ka. Yay! Thank you very much, Norse Blank. Nako'y pangutan na taga North Pole ba siya? Taga north of Davao City. Ay, oo. Silingan na nato diri sa north of Davao City. Taga North Crest. Ay, gi-reveal ang dili nato address. Oh, dili man na nato address. Shout out! Wala, gipalakpakan na to si Ter Blank sa iyahang band name Blank 182. Oo, so man siya. Uy, Nakalimot dementia, ako. guys. Wala, nakalimot ako, guys. Kasi dementia, bago lang gani na hitabo, no? Wala na, kay short-term memory loss. Murag kang Dory sa Finding Dory. Finding Nemo. Both movies. Yes, of course. That's part of my kuan. That's part of my mental condition. Oh, memory, whatever. Memory losses and gaps. Maybe. I don't know. Unya, pagkahuman, kisa pa ito i-shoutout. Di, gusto na ko mag-share na sila sa atong episode. Mag-share na sila. Ay, oo, pag-share mo, oy. Pag-share na mo. Pwede ninyo i-share ang mo episode, guys. Oo, i-share ninyo. Guys, kaya nga no, malain ko. I'll wait. We're waiting. Yeah, dapat makakita mi nga na yung nag-share. Waiting. I've been waiting for you all my life. Waiting for you. Ano yung nag-share? Wala pa? Okay. Moving forward. Kuan di ay, no, nag-share di ay ang ato ang ubang listeners sa ilahang Spotify Wrapped. So, ato ka na i-judge ang ilahang music tastes. Mao ba? Sige daw. Unsa daw? Unya tanawon man pud gud nato ato ang Spotify Wrapped. Na may Spotify Wrapped ang Dili Ni Advice. Na di ay. Oh. Meron na di tayo Spotify. Mm. Di ba na di tayo Spotify account?
Namay nakabutang. Oh, kana oh. Hana to. Kana. 1, 2, 3, 4. Ni countdown siya, no? Mo na ang Spotify for kuan. Spotify Wrapped for the podcast. Unsa yung mga results ana atong listeners or atong ginapaminaw? Dili, ang atong highest Stats na to. stats daw sige. kuno na to. Sige. Tanaw na to. Guys, since it's the first recording of the year, we will just kanang ato lang po ipasigarbo ang ato ang statistics. Yes, of course. Oo. 19 seconds. Wala gyapon. Wala gyapon siya nilo. Dugaya oy. Lami kay ang Bear Brand guys, nanay kape. Dili ni siya kape nga na Bear Brand ha. Bear Brand ni siya nga naay kape. Okay. Dili Ni Advice. Ay, unahon sa nato si Dili Ni Advice 2024 Wrapped. Sige. As you guys know, Wala mi kabalo. nagsugod ang ato ang podcast karong 2024. Maayo na siya. Oh. This is our first year. Kaya ba ka? Wa ko kabalo ana. Ang ato ang very first episode kay kato pa ang katong February. Okay, good. So this is our first year. Okay, good. And so let's go. Okay, good. Tanaw na to. Fans were really loving your show in 2024. Tinuod ka? Oh, Basig kanang bugal-bugal man pulis sa Spotify. okay ba na ka? Mao man. Your fans have a clear favorite. Ala unsa day lang favorite? Your top episode was Dili ko ganahan og Valentine's episode 1. Ay. Thank you so much, guys. I-share na sa tong Facebook ring. Pwede na ma-share? I-share na ko na. Oh. Sige. Unsa man ni pag-share? Ambot lang. Download. Ay, tora, oh. Bugo. Bugo. Share. Oo. Atong episode 1. Ay, i-download pa di ay na. Sige. Ay, sunod na. Anyway, Congratulations. dili ko ganahan og Valentine's episode 1. That was really, it was streamed 119% more than your average episode. Oh, amazing. Maybe because they wanna find out our roots. Oh. The very first ever. Ang pinagmulan sa Dili Ni Advice. Oo. Ever wondered who your audience is? Wala ko nagawonder, wala ko labot. Let's break it down. Break it down, y'all. Listeners by age. Okay. Ang ato ang kinadaghanan nga listener at 34%, Kinsa na sila? 25 to 29 years old. Ay, hello children. Batanon. Batanon di ang mga listeners nato kring. Oh, Kaya dili man ta 25 to 29. oh. Or not that of a gap, not that big of a gap, but they are young. Yes, they are manghod. Yes, 34% of you are 25 to 29. I wonder, is like Koi Blank, does Koi Blank belong to this category or to this age group? Alo, ambot lang. Yeah, I wonder. Koy blank pagtubag, asa na ka? Wala na ka diri. Next, Yes. at 22%, 18 Oh. to 24 years old. Ay, nagapaminaw Gen Z. Oh, Nagapaminaw Gen Z day sa tua. oh na. Guys, sorry, nag-burp ko. Guys, ganahan di mo maminaw mga mama? Mga mama. Di ba kay naman mo yung mama sa balay? Sige, no, sa amo mo maminaw, di mo maminaw sa inyong mama. Anyway, thank you so much sa mga Gen Z na to na listeners, 18 to 24 years old, nagapaminaw din sila sa atua. Thank you so much. Oo. O nya, sa ikatulo, ang 30 to 34 years old at 21%. O ang 35 to 44 years old at 17%. Mga millennials na to. Mm. Oo. Wa man mo, nagpapildi jud mo. Oh, Wa mo nagpasigarbo. oh. Wa mo naning kamot. Abi ba na ko, friends ta? Guys, ang atong millennial listeners is between 17 to 21% only. Magpapildi mo? Ngano man na, guys? Abi man guna ko ang amo ang listeners puros millennials. Mao gani no? Daghan man day tag listeners nga mga manghud pa nato.
Ay, millennial man po din. Unsa ba ang mga Di, millennial? millennial man jud pud ng 25 to 29. But the younger millennials na siya. Kanang mga boundary na. Ah, oo. Oo. Kani mga 18 to 24, Gen Z na yun na siya. Naapot ay mga Gen X na mga nagapaminaw sa ato. Oh. At 4% and boomers at 2%, which is our mom. Oh, ato anang mama, 2%. Thank you so much, Mom. Oo. Salamat kaayo, mama. Salamat, Mom. Alright. Where in the world have you been? Dire lang, sa among balay. Wala naman kung nigawa sa Pilipinas, guys. In 2024, your show traveled the globe. Oh. How come? And Oh. how? And why? Oh. Oh. You were streamed in 38 countries. Hala, kadaghan ba, guys? May pamo, sana all. Sana all, wa pagay ko kagawas. Philippines was your top country. Dapat lang. Lain po kayo kung dili ta Philippines ang top country na to na listeners. Dapat lang. Ang dapat lang yun nga listeners na to is taga Pilipinas. Mauman. Kay lisod pod. Oh, lain pod. Mangluod jud mi ang mugawas diri kay kuan North Korea. Your fans have great tastes, obviously. Yes, of course. Of course. Other than your show, they also loved. Number 1, the Cool Pals. Oh. What's mean the Cool Pals? Tagalog podcast. Number 2, Dear MOR. I also listen to that sometimes. But although I am biased to Barangay Love Stories. Which is number 3. Yes. Barangay Love Stories. And number 4, Good Times with Mo, the podcast, and Kwentong Takip Silim at number 5, Tagalog Horror Stories Podcast. Kuya, wa ba na? Yes. Music. Ang ilang mga ginapaminaw. Number 1, OPM. Number 2, Pop. Number 3, Pinoy Hip Hop. Kuya, ang ilang pong ginapaminaw kay audiobook, genres, religion and spirituality, business and careers, and self-help. Ay, Brighton ni ato ang mga listeners. They didn't just listen. 77% of your audience watched video on Spotify this year. Hello, wala may video sa Spotify. Oh, banade yung mga video sa Spotify, di I know. Shout out to our biggest fans for keeping us at the top of our game. Hala, si Kinsa. Si Kinsa si, You're a top top 10. 10 show for your 904 fans. Daghan na guys. Naadi mi 904 nga fans nga apil mi sa ilang top 10 na podcast. Thank you so much. Clap! Escape. Wow. We love you guys. Thank you. Salamat na adi 904 na apil ta sa ilang top 10 na podcast screen. Apil 900 ka? ka taong. Oh. Oo, basig ang 900 ana kita ra pud mga parente. Ni ang upat ana sila kuan na Nathaniel Blanco, Blanc ug mga third blanc ana siya. Dili oy kadaghan ana guys, wala mi nga nakadaghang parente, grabe pud mo. Oh, mo gani no. You're a top 5 show for 642 fans. Hala. So sa 642 fans, apil pa jud ta sa top 5 nila. Oh, Wow. you're the number 1 show Pila ka taong. for 192 fans. Hala kadaghan na mo fans na top 1 mi guys. Happy ko. Na Guys, happy ko. thank you so much for Kinsa all ka you ng know. 182, please say present. Yeah, say present. Oo, kay ngano kung mag-say mo og present kay pag magkita ta timplahan ta mo Bear Brand with coffee. Ay, dapat yun mo makatilaw sa Bear Brand with Coffee ni Lamig darling. jud kayo na guys. Lamig jud kayo na guys. Your top fans listen to you 2.9 times more than your other listeners. Ay, ako siguro na ang pasabot. Kaya kadaghan ako i-play ang isa ka episode. Oh, that's so fun. What kind of creator are you? We are what? The storyteller. Ay, oo. Ay, oo, Jude. Oo. Tama, lain Jude. po, lain po. Kung dili ta sa... Oh, tama, Jude. You had 33 comments. for the year. That's so impressive. Mm. Given na we're very, very niche. We're Oh. very, very niche. Wala dito ato mga topic. Ang isa ka episode na to nga nasuko si ma'am kay gitawag og sir mo na nga episode ang pinakadaghan og comment kuno sa Spotify. It Salamat was kaayo. the most commented on episode. Thank you so much. Yes. And you got 141 poll votes. Salamat kaayo. And your most popular poll was, nagainom pod ba mo og alcohol and liquor? Mhm. And your podcast rating was 4.7. Guys, disappointed ko ano. Ano man? Ang ato ang podcast
rating Oh. is 4.7 out of 5. Oh. Disappointed ko. Kinsa ang naka-minus ana sa pagka-perfect nga 5 stars. Kabalo ko nga nun ni. Ano ba? Dagan man kay tag na-receive feedback rin. Oh. Di ba aware man ka? Oh. Naga-talk over do ko sa imo. Ay! Please let Kringkay talk. Don't talk over her. Muna mga comment. Muna ang gi 1 star ta. Muna yung naka-minus sa atong 5 stars. Napa isa. Guys, ayaw mo kabala ka guys. In anin dyan ni siya guys. Masking in real life. Ug akong mama pa. Ug akong magulang guys. Mag-take over dyan ko guys. I will talk over them. Even my kuya and my mom. Guys, siya man dyan na ang tig. Ano siya tawag na? Galgal. Tig. Ano sa? Ano siya tawag na? Tig. Tig timpla og kape. Tig. Hatod og istorya. Oo. Siya dyan na ang tig hatod og istorya sa amo ang kapamilya, guys. Kapamilya. Kapamilya. O, mauna nga istoryador gina siya. Oo. O niya, mo na to ang amo ang Spotify rap. Salamat kaayo sa amo ang mga palakpaki. listeners. Yes, thank you so much. Kabalo na siya sa epislito. Ay, nga nang wala matunikuan. Yes, thank you so much. Salamat ko ayo. I appreciate you. Unya, tanaw na to ang Spotify rap sa ato ang mga listeners sa ilahang gi-share. Unahon na to si Koy Blank. Unsa daw? Unsa man ni ang iyahang ginapaminaw? Ay, nakita na ko na iyahang Spotify rap na gi-share niya sa ato ang Facebook post. Oh. Gi-comment niya ang iyang Spotify rap screenshot. Oh. Nakita na ko na iyang minutes listened kay 129,000. Kuyawa po na, uy. Ang ako agani more 30 plus na to 30k. Ako agani, 10K ra. 30k minutes lang ko. Abi na ko, grabe na siya. Obsessed na gyud kay ni si Darling ug mga maminos ug mga music ug mga podcast kay 30k minutes is a lot. I thought I was like, nobody can top me. Guys, dapat din mas daog sa ako. Si Koy Blank. Wa, kakatunga. Gani ko ka, i-math na to. 1 over, it's a fraction. It's a fraction, guys. Guys, unsa ni ihang mga ginapaminaw? Ang iyang ginapaminaw kay Alaskan Tapes, Smokey, Kilometer Club, Andel, Astro Wonder. Wala ko kabaluan. Wag yun ko kabaluan na kuya, wag yun ni taste ni Coil Blank. Wala diri, wala dito. Oo. Wa ta Sige. kay baluan na. Next. Kisa nga listener pa ang uban. Nga nag-share silang Spotify Wrapped. Siya. Siya rin Ay, thank you, Gyapon. Oh, thank you so much, Ako Coil nag-share Blank. kisa akong Spotify Wrapped. Ay, oo, no. Isulti kisa ako mga Wrapped. Yeah. Kisa ang akong top artists. Ay, kadali lang, nakarelate man di ay si Terrence Blank kang Coy Blank. Unsa daw? Kay binaural beats kada gyud tulog. Unsa nang binaural beats? Wasag ko ka mao Di na. ani siguro na pag matug sila dapat na ay music. Ay, mao ba? Basin lang mo na ilang pasabot. Opod. Ako dili ko pwede ana. Dili ko ana. Kailangan complete silence. Oo. And no light. Oh. Oo. Anyway, nag-share po si Darling, guys. Nag-share si Darling sa iyang Spotify Wrap. Guys, nag-share si Darling sa iyang Spotify rap. Yes, Nag-send of siya og course. screenshot, guys. Oo, sige. Isulti ako mga top artists. Unang-una sa tanan ay iyang top artist na, kay si Tori Kelly. Korekong. Ang iyahang picture ni Tori Kelly, guys, kay blackfishing man ni siya. Oy, tanawa pag una siya. Hayo ba? Anyway, Oo. ikaduha. Ngano man lagi si Ariana lagi. Ngano dagan kay pasaylo sa yan. Niagi siya Latina fishing. Dili ba siya Latina? Niagi siya Latina fishing, niagi siya Asian fishing. Karon nag white fishing na pud siya. Niagi po ganyan siya blackfishing. Niagi po siya black fishing. Unya karon, the whitest of whites, pati yung eyebrows kay whites. Gani. Ayaw mo pag-ana ka Tori Kelly, guys. Mao gani. Tori Kelly is a very beautiful singer. Very beautiful face and very beautiful voice. Yes, and she does not cuss. She doesn't. She is a kid-friendly artist. Ang ikaduha ni Darling, guys, kay si Olivia Rodrigo. Oo, ganahan ko sa iya. Oh. Ganahan ko sa iya. Ang ikatulo niya si PJ Morton. Mas ganahan ko sa iya. Oh. Oo. Ang ikaapat niya kay si Moni Long.
Actually, dili jud kay ko fan, pero gitry na ko siya discover this year. Ah. And I liked it, but not to the point na kanang kuan jud ako siya Wala ka na obsessed. Wala. Ah, okay, okay. I tried to play her album like 5 times. Mao ba? Si number 5, Ariana Grande. Di dapat i-dispute ko ni sa Spotify. I-contact na ko ilang customer service. Kay dili ko musugot nganong naa si Ariana Grande sa akong top 5. Niingon jud ko, I refuse to listen to any Ariana Grande songs since I discovered that she broke a beautiful family. I know, right? Oo. A very beautiful family with a newborn baby. Oo. Nag-decide ko guys na I was a fan. I admit. I memorized all her songs. Gikan sa ihang Yours Truly na album, padulong sa pinaka-last jud na album niya. But I refuse to listen to it anymore. Ever since she stole a man that's not even considered a man. He ain't no man. He's a sponge. Yes, he is. Oo. Unya, unsa pa ni ang mo na to, ang top 5 ni Darling. Oo. Na-expose si Darling kay na Ariana Grande. Pero, ang ako istoryahan na to. Istoryahan na to. Ang ako ang 2024 recap. Oo. Kay sa YouTube Music man ko, Oo. 10 minutes, kuya, wag yun ani. Uy, mubura di ay kaayo ako ang... Abi ako, Say 10 minutes. ang ako Duha ra total nakakanta. minutes. Duha ra kakanta. Ay, 10,000 minutes. Ang 10 minutes, guys. Duha ra kakanta, guys. 10,000 minutes. Ah, Gamaya ra po na, oy. Sige. Ang akong top artist, guys, si Doja Cat. Oh, we like Doja Cat here. We like Doja Cat around in this neighborhood. Oh. Ay, ikaduhan ako si The Weeknd, guys. We like The Weeknd in this neighborhood. Oh, we like The Weeknd in this neighborhood. Oh. Ikatulo, guys, Kendrick Lamar, guys. I know that person, but I don't listen to him. Yeah, I listen to him. And nilisten ko og samot kay tungod sa iyang Not Like Us, balik-balik gid to kaayo. Ang Not Like Us is his diss track to Drake. Okay. Ang ikaapat ako kay si Cassie, guys. Very beautiful girl, guys. Very good. Unya, ikalima na ako kay si SZA. We also like SZA in this. We like SZA in this neighborhood and Cassie in this neighborhood. Okay. That's from me. And si Rina Hawkins kay wala ay. Serena Blanc. Sige lang, ma-edit sa post-production. Mao ni siya ang ginaingon niya. Behind the scenes, man ni siya. Pag naay mamali, i-edit out. Ana lang mo nakasimple. Ano sa may problema? Sige. And Rina Hawkins, guys. Balik-balik. Uy, ginoo ko, Lord. Pasero ako, Rina Blanc. Tanggalan na yung mga apelido. Si Rina Blanc, dili pa daw available lang iyahang Apple Music. Oh, sige. Thank you so much for everyone for sharing their Spotify Wrapped. Unya karon. Sa uluhan sa mga nagdilaab ng mga balita. Sige, go. Daghan tag istoryahan, guys. Sige, mag-uluhan ako. I-prepare yung mga sound effect. Tarong na. Sure taan ang tab. Sige, go. Sa uluhan sa itong nagdilaab nga mga balita. The Vivienne, winner sa pinakaunang season sa RuPaul's Drag Race UK niadtong 2019, mipanaw. Wildfires sa California nagapadayon. Ug unsa maning Kaplan Eres. Wa ko kasabo. Og mga bida sa movie nga It Ends With Us, Blake Lively og Justin Baldoni nagkinasuhay. Kini uban pa sa Dili Ni Advice. Guys, una sa tanan, the drag community is mourning. I am mourning. Yes, we are mourning because one of the greats
has passed away. The Vivian. Guys, kabalo ko basig dili maka-relate ang uban no. Nagatanaw man gud ming duha og actually I first watched it and then I invited her into that world. Ang RuPaul's Drag Race community. We're not saying na kuan nga expert na jud kayo me, but we are very very familiar kay we've watched several seasons and I mean several seasons. We're fans. Yes. Si The Vivian, usa na siya ka drag queen nga mao'y pinakaunang nadaog sa franchise sa UK, RuPaul's Drag Race UK. She I will not forget her because I thought her snatch game sa isa sa mga episodes sa kana nga show ba kay gi-impersonate niya si Donald Trump. Oo. She did it perfectly. Nakuha dyan niya si Donald Trump dito. Even the makeup, the hair, and the pagkasturya. The mouth. Oo. So, mga anak ba? Oh. Oo. How'd ka siya? Oo. So, namatay siya. Although, wami kabalungan, no? Pero, mo na akong update sa inyo. Naamanggoy controversy nga nag-spark. Kay naani siya kalaban si The Vivian. Ginganlan og usa gihapon sa mga drag queen gihapon nga ginganlan og Tyra. Dagan mga nagkalaban sa Tyra, good. Dagan gina siya kalaban, papansin siya nga tao. Oh, kulang din na siya sa pagmamahal o pansin. Oh. Kay nga no, Oo. namatay na si The Vivian no. Oo. Gitubag niya ang tweet ni The Vivian from 2020. Na-tweet si The Vivian from 2020 kay buhi pa siya ato nga time. Oh, buhay pa siya ato nga time. Pagkamatay niya, gibalikan yun ni Tyra ato nga tweet. Oh, gibalikan niya sa 2020 na tweet. Oh, unsa ayang gi-comment din to? Nakalimot ako. Ang iyang gi-comment kay I wanna make it perfect. I don't wanna misquote. Oh, yes, go. Guys, tanawa akong ilong. Guys, okay lang ni guys. Wala man pod good ko kasabot ani nga post ni Kuan ni The Vivian. Ang iyahang tweet atong 2020 kay in response to a season finale post. Syempre gina-advertise na ang season finale sa Drag Race season ato nga time in 2020. Gi-tweet ni The Vivian, ana siya, bet Tyra was fuming when she realized Netflix spoiled the win too. Sorry, gal, you tried though. Mo na ang tweet ni The Vivian. Unsa tawagan na? Slamming Tyra. Pero wala man pod ko kasabot ani nga tweet. Wala ko kasabutan nga tweet. Ang ato lang kay or ang ako lang kay karon nga namatay na si The Vivian 2025. Dira pa ni reply si Tyra. Gi-quote, gi-replyan niya. Ang quote ni ang tweet ni The Vivian, ana siya, yet it doesn't compare to the fumes of the crematorium. Grabe pud ani niya, oy. Ina pud ana, oy. Lain siya eh. Laig batasan ni Tyra ay. Karon pa siya nitubag nga dili nakatubag. Si The Viv. Uy, wala man ni. Uy, batasan man ni nga ba? Asa man ni siya, bigay ipa-sniper mo. Papansin gid siya. Naunsa naman na siya, guys. Lalaa po na naka-comment. Uy, Daghan na lagot. addict na siya, Kring. Feeling na ako addict yun na, Kring. Ug na siya yung mental health. Naagid. Severe issue. Severe, Naagid. Jud. Severe. Aside, batungan pa niya drug use siguro. Oh. Feel na ko addict na. Addict na. Ako pa ninyo,
kuana na ninyo pangitaan na ninyo niya, kuana na strap na ninyo sa strap ana. Kanang Straight jacket. straight jacket, oo. Mm. Ibutang na ninyo sa correctional. Ay, sa yun. Sa institution di ay. Sa mental health institution or sa correctional? Both. Ah. Both. Ay, naamay jail for the criminally insane. Pwede dito siya ibutang. Ah, Kaya way tabang sa kalibutan, guys. Pangit kayang comment. Namatay na ganing tao. Ingnan pa dyan niya o, usaba daw? Quote, yet, it doesn't compare to the fumes of the crematorium. ah, Uy, butasan na bata ah? ah, lain siya. Oo. Siyempre, daghang mo suporta kang The Viv. Oh. Nag-reply sa iyaha, isa na dito si Candy Muse. I've supported you for so long. I've defended you for so long. Tama na, ana siya, lain kay ka. Ano siya, I've defended you for years, but now you can absolutely go F yourself. And if our path were to ever cross, it's absolutely on site, B. It's not a threat, it's a promise, you disgusting person. Yes, disgusting person. Oh. Correct. Correct ka, Candy Muse. Oh. Yan, ni-reply ra si Tyra, threat received, prepare your funeral. Hala, sorry. Di ko gusto mo katawa. Pero, jud batasan. Lain yun siya. Kaya balo ka no, di ba si RuPaul, wala man na siya kalabutan sa mga controversy. Oh. Nag-cryptic post si RuPaul. Ang sada yan, gingon. Nadami lagi si Mother. Oh, si Mother R. Oh. Ang iyang post, kay ang video of her slapping Tyra in one of the acting challenges sa Maria season ni lang Tyra. repost lang niya. Oh, wala siya caption. Katulang clip. Katulang sagpa. Oh. Pangit yung batasan, guys. Papansin na siya. So, naagi mga tao ngayon na nabully man ni si Tyra, no? Katong siya ang nidaog kay si katudaw lagi iyang runner-up ang dapat nidaog si Raven, pero Tyra took it too far. Wa na gyud siya na control. Wa na siya na mao. Mugay na ginaingon nga, better shut your mouth rather than saying something offensive, di ba? Mahilom na lang ka, di ba? Pero papansin man siya. Well, anyway, California wildfires, another bad news. 2025 is really... Wait, did you know that 2025 started with Wednesday, Thursday, and Friday? Like, what the F? Hala, oh no! Oh. January 1 is Wednesday. Oh. The second is Thursday. Mm. The third is a Friday. So it started with WTF. So prepare. Brace yourselves. Kulbaan ng 2025. Uy, nabuang naman ganit ato mga previous years. So, Oh, sige. California wildfires, manggod. Grabe kaayo. Very, very wide. Oh. Nabi tay saying sa Bisaya ba? Ang mga Bisaya na ay saying ba nga? Bahalag makawatan, di lang masunugan. Mao. Oo. Kay, kung makawatan manggug ka, let's say cash, Oh. or let's say phone, or Oh. let's say bag. Oh. Those are, masakit, imong dughan kaayo. Sayang ang Pero, kwarta. ang ilisdanan nimo gamay ra. Oh, mailisan. Mailisan nimo 10,000 na kawat. Let's say 10,000 ang imong i-replace. Cellphone ma-replace. Bag and contents, ID, makuha og usab, affidavit of loss, kuha kag usab ID, etc. Mapulihan. But the house and everything in it, and some lives. Unsaon man na? Dili, lisod kayo mailisan. Oo. Tanan, inyuhang mga sentimental value na mga butang. Lisod kayo na ilisan. Dili na gyud mailisan gyud. Oo. Priceless. Oo. Kani mga naapektuhan ani mga dato kasagaran sa affluent neighborhoods in Affluent California. neighborhood dyan eh. Okay. Wala man ko kabaloan na. Makita na ko ang mga clips, pero wala ko kabalo kung unsa na in a certain unsa ba nga income neighborhood. Wa ko kabalo unsa na. High income neighborhoods. Pero it's heartbreaking nonetheless. Kay kana lagi mailisan man nila ang mga gamit pero sentimental value sa balay, may mga pets pa siguro sila nangabilin na apoy na matyan gyud. Oh, sa akong last na dungog murag 5.
Pero dili na accurate guys ha, sa ako lang nang nadunggan sa last na report ba, murag naanay 5 ka perished kuan. Ano ba? Og kanang how does this affect us? One way is nakakita ko post sa VA Davao nga naaday mga clients sila nga from there. Tapos giingnan ang uban na stop operation lang sa until further notice. So they don't have sweldo. Daghan kay naapektuhan. Affectuhan. Pati po dito, di ba, dire, naapektuhan ta nga mga empleyado dire nga ato mga boss na nagpuyo sa California naapektuhan. Pati po ng mga tao dito, syempre daghan mga establishment businesses dito. Ang mga ilang tauhan, wala na po trabaho pod. Kay stop operation po. Stop operation. Ang dire jud ninyo matest ang insurance companies ninyo. Kung naman ni affluent neighborhood bang ka ni? Sa ato pa na yung mga insurance ang tanan. Apparently, gipang-cancel na yung mga insurances the month before. Ano naman? Usa na apparently gipang-cancel? Sabot. Ang ilahang mga insurance company, daghan sa ilaha ang gipang-pull out ang ilahang mga insurances a month before, gipang-cancel. Kaya naman. For some unknown reason. Wala ko yung impormasyon na complete, ana, pero mura na ako nakita, guys, sa mga tao-tao. Mura lagi na ka ng mga deep chismis. Dark web. Dira na mugna ang mga conspiracy theory nga tinuyuan daw ni ang mga wildfire. Mao ba? Kalain po kung tinayuan, willing dyan mo patay tao, guys. Pero dili po siguro. Kaya ang California, man good guys, kuan siya kanang apparently dry gid siya nga lugar. Walay ulan. Tapos mahangin kay siya nga lugar. So gamayng flame, even a cigarette butt lang siguro nga nasaag sa mga dahon-dahon, maka-start gina og wildfire. Sobra ka dry na nga lugar. So, wata kabalo nga. Accident, pero accident rapod siguro na. Grabe naman po ni mga conspiracy theory nga nang gawas nga. Tinuyuan daw ni. Kalain po na, guys. Dili siguro. Pero, kung mahilig mo mututo mga conspiracy theories, depende man sa tao. Pero, lain lang kayo huna-unaon. Kay, sa ato pa, katong kinsa man ang grupuha nga magtuyo og wildfires, tuyoon nila, magsunog sila isa hantod magkatay. Ibig sabihin, willing sila mupatay mga tao? Willing sila mupatay or mo erase og mga homes? Kalain po, sinister kaayo bay. Lain sila batasan. Lain sila batasan bay. So right now, the fire is still not contained, unfortunately. Nanggawas lang nag-evacuate lang ang mga tao. Multiple fires ni siya, guys. Multiple fires. Palisades, Pacific Palisades, usa ka affluent neighborhood, Eaton fire. Muna ako sige tagkuan mga lami sa US kay na snow. Kano mga nga na to na wishful thinking. But we are still very very lucky we're here. Kay wala tayong mga ingana nga klaseng kuan. Naman tayong mga dangers diri sa Davao. Na danger diri like we are earthquake prone. Nata sa fault line. And it's our fault? No, it's not our fault. No, it's not. No, it's not. Bagyohonon pa gyud. Dili nito bagyohonon pa rin. Mabahaan man lagi ato ang mga Baha silingan lang. sa... Baha. Kaya di man kabalo mo kanal ang gobyerno. Ngano man ang mga flood control, wala man lagi Dili, wala tay bagyo diri nga kanang tinud-anay nga bagyo. Kita nakagbagyo nga katong video sa kuan sa Tacloban. sa bagay. Lahi ra jud to kring. Mas extreme severe jud tong mga pagkabagyo. Wa tay nga ana diri. Kanang maabot sa atop sa balay ang mga tubig. Wala tay nga na diri. Naapod lagi tungod baha. Wa sabot siya. Wa sabot siya, guys. Wa sabot. Kuan ba kung pasabot, wa tay bagyo. Katong ka-remember ka atong mga Tacloban na bagyo, mga undoy? Ay mga Tacloban, ay kanang Pablo sa to. Basta somewhere kanang in the past na atay bagyo nga grabe kayo na mga video nga ni surge jud ang ocean padulong sa land.
Wala ko kita sa mga video. Katong nga buak jud ang mga samin kring. Kita kaskusog sa hangin. Hadlo ka po Oo, na ing ana, dili ko ana. naing ana nga bagyo sa Pilipinas, pero wala tay ing ana diri sa Davao City. Buyag ra pod, Buyag. gratefully, Oh. thankfully, wala tay ing ana. Pero makaingon lang kag ginabagyuhan ta kay abi nimo bagyo kay kusog kayong ulan, mabahaan. Naay baha areas sa Davao naa. Labi na tumaduol sa river. Normal lang na siya, guys. Muna advice na ko sa inyo. And I'm not a real estate expert. Pero never buy a house near a river. Bitaw. Oo. Because you cannot control that. No, it's out of your control. Hello, nice diri na ay river view. Ayaw guys. Kay ngano kanang sa una pa jud niha, ayaw mo katingala sa akong inon na presyo. Sa unang panahon, 2009 or 10 nara diha. Giagda ko sa akong friend. Dili ni scam ha. Giagda ko sa akong friend nga mamalit tag yuta dito sa Pangi. Okay. Kuan ka ng 500 lang ang bulan ling sa yuta. Di ba inganyo jud ko? Barato kaayo. Barato kaayo. Kato nga time 500 a month is still barato pod. Hantod karon barato kaayo. Pero barato pod to siya ato nga time ko pang wa ta anak pang anak ko kay Nathaniel Blank. Yan ako. Ato na to gikuyog namo ang among papa, my father-in-law who's an engineer. Giadto namo kay nagtrabaho siya sa planning and development basta sa gobyerno, planning and development. So medyo may alam siya sa mga real estate. Di man real estate per se. Geography, yes. Pag ato naman dito, napansin dayon niya ang river. Wa siya nisugot dayon. Automatic no jud dayon siya. And that was like really like a blessing in disguise. Nagsakit akong dugan kay dili gid mo sugot si daddy ato. Kay barato gud kayo, nga gusto ko. Kaya gusto na ko dito magpatukod. My friend did buy, dito sila nagpatukod. You know what happened after a few years na adyo nang namatay dito kring. Sa Pangi. Kay ang baha ni abot sa atop. Ay, hadlo ka. Moto siya nga time nung namatay sa mga baha sa Davao dito to sa Pangi. Sa Pangi di ay na. Yes. Thankfully my friend, okay ra siya kay medyo layo siya sa river. Pero naagya po'y baha, nabahaan gyapon, pero layo na siya. Pero katujong dito jud sa river, patay jud sila dito. Sadly. Pero mo lang na ako maingon ma-share about that. Ayaw mo palit og kuan. Unless ko ang river ninyo kay kanang contained gid gani na kanang naagay mga tawagan natin. Dam? Kanang nadyo kanang simento nga kanang murag firewall ba sa tawag ana. Nagi mga concrete barriers or whatever they're called. Siguro sa Japan lang na mahitabo. Wa ta kabalo. Di ba? Pero umola siya kung maingon, guys. Kung dapat istadihan siguro no kung unsay risk ana nga lugar ninyo. Kay pareha anin diri sa lugar sa California na ay a picture emerged of a house nga intact gihapon. Sunog ang mga house sa palibot niya pero kato nga particular house intact gihapon siya. Why is that? Kay ang iyahang design specifically good to prevent or stand na siya firewall? Mga firewall ba? Okay. Kanang gituyo gyud ang design sa iyang house nga dili madamay sa mga sunog. Mo ganang gitawag nga firewall. Kay para ang fire na i-wall. Tama ka. Tama man jud ko. Ang amo bayang balay no kay kanang dugol ba kaayo dikit ba kayo among area? Kay old town man gud mo. Old town road man gud mo. Basta kasagaran old town road. Dikit-dikit gyud ang mga balay ana. O mga kumbaga mga karaang damang sa Davao City, dikit-dikit murag obrero. Mga karaang damang na diha, mga dikit-dikit na sila, mga apartment, mga balay, dikit-dikit na. Mao gani na ron na unta mayong lawas magpatindog mi og firewall. Ingkaso lang. Dapat gid nga na. Kay para kayo. Para dili madamay ingkaso lang kay ikaduha baya in the year 2024 ikaduha baya niadto ang mga bombero sa kapit na po.
Ikaduha ni ato ang bumbiro sa among ang lugar kay amo silingan na sunugan. Ay. Ikadaghan na ginadara sa among atbang lang namo. Oo. Guys, naapog ko'y kuan, halalubot akong camera. Tanaw ang sa Arian. Pila siya ka-percent? Pila? 19. Oh. That we better hurry up. Or i-charge. Na kayo available charge. Oh, tara on sa man di any. Ay, bugo. Bugo hindi ka. Ay, bugo man. Mas bugo ka. Na may charger diri nga bakante. Anong dili na to na ikabit? Ikabit. Ay, no, sa. Battery low. Got it. Asa Low mo? battery. Please charge. There you go. Alam mo, tingog siya. Pero ring. Oo, ano naman gina. How adorable. Oo. Mo lagi na, guys, kanang kung asa mo mamalit og yuta para tukuran sa inyong future home. Better consult someone na expert sa mga ingana. Study the risks. Oh. Kung masking ka nang moingon nga, ka-nice, uy, ang balay na sa top of the mountain. Uy, risky po na sa mga landslides. Oh. Oh. So dapat ang kana imuhang balay, ang pagkatukod na account, gi-account na ninyo ang landslide. Ug kanang mga patag, risky po na sa flood. Kanang Oh. patagon. So dapat pagkatukod sa inyong balay, gi-account na ninyo ang flood. Oh, na may flood control po. Hala, asa ako ang luwag? Oh. Oo. Nya kanang mga duol sa river, i-account po ninyo ay i-take into consideration po ninyo ang inyong balay na possibility na mabahaan kay mukuan ba ng river mo kumbaga mo high tide Oh. maka badamay gyud mo Dili lang man na kay. swimming gyud inyong sala. Oh. Ma-high tide, ma-low tide. Oo. Inga naman na alam makontrol din ninyong river guys. Mo gani no. Makontrol din na ninyo. O makontrol ba din ninyo kano sa ang landslide? Oh. Makontrol ba din ninyo kano sa amo baha? O dili mo baha, makontrol ba na ninyo? Ang inyong kontrolon lang guys, kay ang inyong building. O ang decision ninyo. Oh. Ang decision ninyo kung diha ba madayon mo o dili. Ang pinaka-safe jud nga balay kabalo mo asa Man. dito sa sa balay ni Mark Zuckerberg sa iyang fallout shelter. Sa Hawaii. O sa Hawaii. Na siya fallout shelter ko na dito. Ay, naamon po na volcanic activities dira. Basig giiha na nang gikuan, gi-design na niya nga dili makasulod ang mga lava diha sa iyang balay. So, guys, advice na ko sa inyo ha, Mark Zuckerberg. Be Mark Zuckerberg. Maski ganin ka ng mga high-rise buildings. Oh, tanan na ay risk everywhere. O niya, tapos daan mo sa fault line. Oh, Ngano? Ngano mo palit? Ay, charot lang. Di-judge na to sila. Nakapalit na ba nila dito? dili man na nila kung basin lang di ay wala sila kabantay, nga naana di ay sila, na-inherit lang nila ang balay, at dili sila ka-afford og bagong balay, nalang gid sila dira sa fault line. Gani, no? Mm. Sige, go. Next. Kisa mo lang kaplan eres craze. Wow, kasabot. Usa lang kaplan eres. Wala sad ko kabalo ana. Mo na atong basahon. Kay natingala ang good ko. Na ako'y nakitaan ba ni agi sa ako ang newsfeed, reels. I'm the Kaplan heiress. Ana. Gitanaw na ko ang short video. Kay kuya pud ani nga show oy kay ang kani si naisa ka girl. Ginabuli siya. Pero siya day ang tinuod na Kaplan heiress. Kuan siya, murag dato kuno siya sa ani nga lugar. Unsa na? Show na? Sa asa? Show siya sa TikTok. Ay, dili sa TikTok. Oh, show siya sa TikTok. Basta kuan Na-show siya. ang TikTok. Wala dyan ko kasabot, guys. Show. Pero ang iyang medium kay sa mga reels. Facebook reels. Vertical siya nga. Oh, vertical siya na video. Vertical siya na Oh, siya. I know what you mean. Kaya na ako'y nakita video nga kanang nagpakasal sila, do you wanna get married? Kani, dito pa sila nang meet. Murag mini-series. Naapo ingon ana.
ang homeless guy nga ginatabangan niya, buotan kay siya sa homeless guy. Bilyonaryo na yung homeless guy. Oh, yan na. Murag Wattpad. Murag ka na mga story good sa mga teenager na mga precious hearts romances. Murag Cinderella stories. Oh. Ah. Kaning story sa Kaplan ba kay kanang murag pang teenager gid kaayo siya na story. Mean Girl style. Oh, Mean Girl style. Anang chick flick jud. Oh, kaya ang kaning isa ka babae nga naa siya tao-tao duha, naa siya sidekicks. Ay, Mean Girls jud. Oh, Mean Girls jud. Kaya ang kaning babae nagapanggap siya nga siya daw kuno ang Kaplan heiress. Kaya ang kaning Kaplan na family murag ka ng Hilton family, ka ng affluent family sa ilang lugar. Ang kining babae nga Mean Girl, anak siya sa maid sa Kaplans. Pangarap niya maging Kaplan, pero anak siya sa maid. Unya nagapanggap siya na Kaplan heiress daw siya. She's a daughter of a Kaplan. Pero ang kaning babae na ginabuli na... Yati, murag nadunggan ko na story ani. Kanang na Bisaya nga vlogger ba? Iyang mama naghiwa gulay. Siya ma. Ano siya? Naka-remember lang kung kali. Siya ma. Naku, classmate mo ba? Katong Kaplan. Kisa man na. Basta katong Kaplan ba? Katong Kaplan ko. Basta katong... Nag-atik-atik siya nga. Siya doon ang Kaplan nga tagapagmana. Unya, kisa lagi na ba? Basta katong Kaplan na kay nungdom na ka. Iyang gikuan yang mamagistoryahan. Yung sumay masulti ni mo mga. Nga na nga. Nagpanggap siya nga. Siya doon ang Kaplan nga. Dili di ito siya. Maglagot ko anak. Mag-react mo di ang mama. Maraya lang gibinuangan niyang mama nga. Abing kailan nila. Pero sa TikTok show, di ito. It's a TikTok show. Okay. Sorry guys, we are not updated with those kind of content. Pero actually, dili di siya, naa siya sa TikTok, naa siya sa Facebook Reels. Pero naapoy isa ka streaming platform siguro, I don't know, na ginatawag og Reel Short. Dito siya nag-originate ang Kaplan heiress. Dito siguro na nag-originate ang kana mga my homeless is a billionaire mga anak. Dito siguro na nag-originate siya sa Reel Short nga platform. Mo na siya. Unya ang kining babae nga simple Murag ba sila di class celebrities? Murag ana siguro. You don't know them. Well, I respect their hustle. Bitaw. Lain-lain man gitag mga paringkamot, guys. Unya, ang mga linya ba kay naay scene dito nga nagpa-party ang kining fake heiress, nagpa-party siya sa Kaplan Mansion. Pero naa lang sila dito sa gawa sa poolside lang sila. Naay nangutana dito. Excuse me, can I use the restroom? Unya ang katong fake heiress ano siya? It's in the ni ana lang siya. Unya for some reason, naa dito ang true heiress na ginabuli na simple lang kay manamit. Naa siya dito. Expert kay siya. It's on the hall, down the right, ana-ana. Or down the hallway to your right, ana-ana. Unya, ana pod ang barkada ni fake heiress. How does she know that? Ay, what is nakabalo nga siya ang true heiress? Wala sa kabalo. Okay. So, Ginabuli nila. mura naman dyan ni siya Cinderella, guys. Na step evil, stepmother. Duha ka evil twin sisters. Nga saan mo kayo mga linya? Kaya kita lang ako itong specific video. Kaya naa dito ang maid sa Kaplan. Nang hipos siya dito. Sa pool nila, ay sa pool party. Unya, ana ang fake heiress. Unya na mombi, ay, maid, unya na bi, na mali siya, og tawag og mom sa iyang maid. Unya, anak pod ning babae nga kanang true heiress nga ginabuli. Ano siya? I heard, did you just call her mom? Kanang, ang mga linya ba? Kanang, pang teenager kayo. Mara kay nagtaro ka mga gimmick. Did you just call her mom? Why are you here? Ana. Basta, lang, wala lang. Kuya lang siya nga show. This is the new Precious Hearts Romances. It's like a pocket book turned into series.
Kabalo mo na Precious Hearts Romances, guys. Pocket books. Pocket books. Na ako'y best friend sa elementary si Paula ba? Shout out to you. Shout out. Kuan. Mahilig siya basa-basa na, guys. Kanang Precious Hearts Romance, kanang mga pocket book. Kanang mga gagmay na libro sa una ba? Kanang mga tag, I don't know, 50 pages. Gawera na siya. Ana. Unya, mao na siya ang amo ang Wattpad, mga millennials. Kay ang kaning mga nisunod sa atoa, kisay nisunod sa atoa Gen Z. Mo na ilahang Wattpad kay ang sa Wattpad mo po na ang mga Precious Hearts Romances Gibutang lang sa Wattpad. gibutang lang sa Wattpad, mga pang teenager gyapon na story. Unya karon para sa mga Gen A na sila reels nga mga Kani stories. mga kaplan-kaplan. Mga kaplan-kaplan na mga may homeless boyfriend is a billionaire. Unta mabalik na to ang generation of reading, no? The reading generation. Oh no. Oo. Mabalik lang na to. Unsaon ka na, no? Ipadayon na Wattpad. Mga kay na naman dra mga electronic na biya taron. Unta no mabalik na to reading generation. Wala lang. Anyway, mao na siya guys, basi natingala mo unsa nang kaplan, mao kana siya guys. At least na ako'y naibalaan karong adlaw. Salamat kanimo, Kringkay. Yes, you're welcome. Unsa man ni si Blake Lively versus Justin Baldoni? Nay drama. Unsa man, sige, sorry ako. Kani manggod si Kisa na si Blake Lively. sample. Wala sample. Di siya si Gossip Girl, guys. Kabalo mo na. Wala mo kabalo. Ani na lang, siya ang asawa ni Ryan Reynolds. Wala po mo kailan na, guys. Si Deadpool. Si Deadpool, guys, na asawa. Yung asawa, si Blake Lively. Naa siya yung movie nga dili na ko malimtan katong Shark. Unsa to? The Shallows. The Shallows. O katong, basta kato. Ang favorite movie nako ni Blake Lively is The Age of Adeline. Oh, yes. Katong dili siya motigulang. Dili siya motigulang. Oo, yes, guys. That's my favorite movie of her. Sikin sa man ni si Justin Baldoni. Mao na siya ang kuan kanang iyahang Italian looking Prince Charming sa movie. Sa movie nga It Ends With Us. The title sounds like Pinoy. Mo ba? Kan It Ends With Us. Mga Bea Alonzo and John Lloyd Cruz or kisa ba? Catherine Bernardo and Alden Richards. Mga ana ba? Yan. So It Ends With Us. Wala pa ko kita ana nga movie. Ako pon? Maybe I'll watch just maybe when I get bored. Ako muabri naman ko sa akong streaming platform and whatever is like top 10 of the day. I just click it. Like that. Anyway, kaning It Ends With Us nigawas ni katong August 2024. And some drama surrounds the movie. Ang nga, unsa day nahitabo? Unsa naman po na artiha ba ana nila? Kay nga no, ang drama kay naaday mga behind the scenes tension between Blake Lively, the star, and Justin Baldoni, also the star, at the same time the director of the movie. Okay. Ay, si Justin Baldoni ba, love team man na siya sa Jane the Virgin. Oh, yeah! Now I remember. Yes. That's why he's so familiar. Sa Jane the Virgin ni siya. Nagatanong mo Jane the Virgin, guys. Nice kina siya nga series. I loved it. Na si Britney Spears. And also Britney Spears is in How I Met Your Mother. Mo ba? Yeah, she is. She is so pretty there. Anyway, bala yun. Nasa sila movie nga It Ends With Us, no? Yan. So, katong sa pag-promo na sa movie, natinga mga tao, dili lagi na nag-auban si Justin Baldoni sa mga promo shoots. Ay kanang mga promo press con. Kaya required man na nga after ninyo kung ready na for promotion ang movie, magkuyog jud mo magpa-press con, tours. Mag-tour, mag-interview. Never gid sila gauban. Ngano ka ha? Moto, ngano ka ha? Unya, moto, na may mga speculations have come up. Unsa man ang mga speculation? Kaya mga speculation daw kuno nga, na tension between Blake Lively and Justin Baldoni. Ang una nga nigawas, kay Blake Lively was taking over the movie daw nga. Producer si Blake Lively ani.
si Justin Baldoni is a director, no? Nag-take over daw si Blake Lively, stepping on Justin Baldoni's foot. Iha daw sa pawan, ang aktor. Na siya pagka main character. Oh, murag anak ko, no? Kuno. Ang nigawas ado nga mga panahona. Mo na una nga issue. Mo na una nga issue. Chismis. Yan apa jud daw ni nigawas nga Ryan Reynolds. Blake Lively's husband. Naa daw siya gisulat nga scene for the movie nga wa may labot si Ryan Reynolds sa movie nga mag-apil-apil man siya. Ano man po pagka main character ni si Ryan Jud. Maski No. asa na siya ibutang nga movie, feeling na ko gina-push jud niya nga KSP ko. Oo. Kinako mo niya akong ma-remember kang Ryan Reynolds the first time I saw him in a movie. Sa X-Men. Si Agent, unsa gyud siya dito pang Agent 11 sa X-Men. Di ba Deadpool man gihapon siya dito? Ako mahinumduman lang Dili sa Deadpool ang name dito, Agent 11. Katugong gitay iyang di siya kasturya. kay KSP jud siya dito. Ay, di ay ba? KSP jud siya mo na gitay iyang baba. Unsa na nga X-Men? Basta si Wolverine jud na sure ko. How many grapes can I Basta. Nana si Ryan Reynolds dito kanang di siya ka istorya ana. Nga seryoso ka siya nung. Laban sila ni Wolverine dito sa taas sa Korekong. Oo. Kauban niya si Wolverine, kauban niya iyang kuya si Sabretooth. Shoot. We're looking for the phone. Asa rin mo phone? Alak ka Nawata. na, lobat ka. Ay, wala. Di, ay, no. Kiki-charge man na, Sige, Oo, go. man. Tapos. Nya, pagkahuman man good, ani. Naapad yung mga nanggawas nga mga istorya. Kasi nanggas ang mga istorya. Nga si Justin Baldoni, ang focus sa movie, dapat is the domestic violence in the movie It Ends With Us. Pero si Blake Lively ko, gina-undermine niya ang domestic violence. Ginahimo niya ang preppy, happy, upbeat ang movie. So, ang promo ni Blake Lively kay grab your girls, put on your florals, and head to the theaters. Mga upbeat ba? Nga dapat according to Justin Baldoni, seryoso ang movie. It's about domestic violence. So, mali ang, guys, dapat lagi mag-meeting sa mo. Sa permiro, before anything else, before any project begin, Karabaw English na kay ko, guys. Kaya ako mga kauban sa trabaho, guys. Karabaw English po. Patakdan ko, guys. Basta guys, surihan tamo sunod. Guys, before any project will start, you must have a meeting. Bitaw, tama. You must agree about the direction of the movie, like asa padulong, unsa ang atong branding, unsa ang theme, is it what's the tone, is it serious, is it upbeat, is it love, is it romantic, is it Christmassy, is it action, is it violent? Dapat magkasinabot dapat mo, guys. Sawa pa na magsugod, ha? Sawa pa magsugod, dapat mag-meeting na sila daan. Sa iwit pa man diya pa man maglalis. Humana na ang movie. Na-shoot na. Daghan ka itong nanggawas ng mga issue about kay Blake Lively, nadaot gyud ang reputasyon ni Blake Lively ato. Kaya ako bisag ako, personally, nairita ko gamay kang Blake Lively. Naapektuhan ka? Naapektuhan ko kay idol ba ako na si Blake Lively, no? Ako wala ko pakialam, guys. Pero naapektuhan ko. Ay, kaluoy po nimo. Murag naik ko kang Blake Lively kay mean girl siya. Mean girl siya? Kay naabe ni gawas na usa ka interview na kung asa ang interview nga, congratulations on your bump. Kay buntis, known nga buntis si Blake Lively. Unya, si Blake Lively, gitubag niya sa interview, congratulations on your bump. Muragog ka na. Ko siya, kanang sarcastic. Petty. Sarcastic siya. Kanang, daghan kaayo og nilaban sa interviewer. Hala ka, mean girl ba ni Blake Lively? Unya kato nga interview mismo kay nag-istoryahanay na ang duha man to ang gi-interview si Blake Lively og iyang co-star. Sila lang duha nag-istoryahanay, gina out of place nila ang interviewer. Way batasan. Walay batasan. Nadaot gyud ang reputasyon ni Blake Lively. Unya karon nang nigawas sa una pa na other half of 2024. Karon nga December 2024,
Gikasuhan ni Blake Lively si Justin Baldoni. Ano naman? Unsa naman pod? Smear campaign daw to ang mga nahitabo bantog na daot ang reputasyon ni Blake Lively. Smear campaign nga si Justin Baldoni ang nagpasimuno. Daghan daw siya og mga receipts and texts, messages. Nga si Justin Baldoni kuno ang nagpasimuno sa smear campaign. Guys, naba tayo labot ani wala ba ako'y labot. Unya pagkahuman. Sexual harassment. Naay nahitabo behind the scenes. Buto ka. Kay natamakan naman gud si Blake. Nangita na lang gina siya kuan. Kay dili ta mo tuo sa tanan, guys. Tarawa si Amber Heard. Gina-compare gani na ron kay Amber Heard o Johnny Depp ron. Tama ko guys. How bi ako mo basa og tao? Oh. How bi ako basa og tao? Feeling nako dili na tinuod. Feeling nako ginakuan lang na niya. Pakuan lang niya mamali. Wala ko kabalo ana kung man asa ko mo. Ana man ang mga narcissist, guys. Abi nimo wala kay sala, pero at the end of the day, if you talk to a narcissist, you will feel like it's your fault. Oh. Ana na siya. Kung tan-awon nimo ang karakter ni Blake Lively ug ni Justin Baldoni, kana kung karakter nila sa mga interviews, sa mga Ma-compare videos. nimo ang ilang mga clips nga kung magtanong ka sa ilang mga real personas. Oo. Ay, dili persona. Real personality. Oh, real. Dili mga acting clips. Katong mga real jud interview. Mga interviews. Sa. Kay apparently, karon ni bali na pod. Ano naman? Kay di ba sexual harassment kani si Justin Baldoni, no? Oh. So, kuan siya kanang ginaabusar niya si Blake Lively kay naa daw siya ginadugang na mga kissing scenes sa movie nga after na ni agree si Blake Lively. Sa to pa tayo humanag shoot na humana og meeting sa script mo lang ni atong kissing scene tulo ra ka buok. Oh. Unya pagka-shooting nila wala sa sabot ingon siya iten na to ka buok ang kissing scene. Oh, gidugangan kuno ni Justin Baldoni. Tinuod na. Daghan kaayo nakadetalye sa iyahang reklamo. Unya naay mga unscripted na mga naadoy kuno na one scene didto sa movie nga it doesn't require any sound kay murag montage lang siguro to nga scene. Pero katong gishoot nila to nga scene kay naadoy gisulti si Justin Baldoni nga it smells so good. Ning whisper daw siya sa dalungan ni Blake Lively while they are like dancing in the scene. Pero unscripted kuno ang mga caressing ni Baldoni sa Baldoni was caressing Blake Lively on her cheeks, on her neck with his lips. Kana mga unscripted kuno nga mga ingon ana. Guys, sayo na kay nga problema. Ang saan pag-solve? Ayaw mo pag-artista. Kay guys, ngano man mag-kiss mo sa lain nga minyo man ka Blake. Blake, di ba minyo umang ka mo kiss? Mo gani mo ana gud akong bana. Mo ana na si Nathaniel Black, guys. Ginhaon sa na nila kana mag lips to lips gyud na yung mga dila-dila. Mao gani no kay mga dila-dila maganon. Maganon na jud. Mo gani no Magpasahanay laway. Oh. Unya, dili ba sila mag-asawa? Ginaon sa daw na nila pag compartmentalize. Oh. Ginaon sa doon na nila. Lisod do kaayo. Muna, para sa ko, Blake, gisudlan man na nimo, nag-artista man ka, naamoy scene nga nag-sayaw, maganahan mo. I-caress ko no, it smells so good. Hala! O di syempre, kung maudyo na ang inyong kanang ang gisugo sa direktor ba? Kung sa Bisaya pa, sugo sa direktor. Ang direktor man mismo kasi Baldoni. Wa siya mahimo kay ang direct. Guys, double-edged sword. Double-edged sword. Kay ngano? O say sugo sa direktor. Magsayaw lang sila. Sayaw. Romantically. Pero what if si Justin, ana siya sa iyang sarili kay direktor man siya. Gisulti niya sa iyang sarili sa brain. Justin, ikares ni mo siya sa iyang cheeks, hantod sa iyang liog. Niya na siya smell so good. Ni patungo po siya sa iyang direksyon. Kay director si Justin. Guys, Nag-gets ko ninyo, guys. Nako kung wala ko. Klaro Guys. na itong explanation ba? Grabe. di ba ana man gina changes na maghitabo no? Okay, kay nga no. Kring ani na siya, kring. Sultian ta ka, kring.
Kung tayo ang ingon si director na, hilak unya, pero dili mukunot imong naong. Hilak lang. Ni ana siya, ang artista. Ay, nakadesign ang director nga, mautad na ani ka na magana-ana. Di daw makunot, pero nagana-ana siya. So, usabon niya. Bag-uhon na lang nato kay pangit kag naong dito. Gusto na ko, maghilak ka nga, makunot ang naong niya. Ano siya? Mauna! Kana gwapo, o di na change. Oh, na-change. Na change. Oh. Naadyo na yung may tabo na yung anak. Guys, Daghan, labi na daghan. pag creative ang work. Oh, If the work is creative, oh. creative ang kuan ba ang core sa inyong trabaho like acting, music, painting, daghan jud ang may tabo in the middle, guys, nga mga changes. Daghan pag gisulti si Blake Lively. Daghan pa di ay wa Oh. pa na human. Kay naa may intimacy coordinator ng mga ingon ana no. Na din yung mga Naman na coordinator. naman na yung mga choreography. Ang mga love scenes no. Kunya kay wala man may patuo. Kay naaman sila gusto na idugang na wala gi-briefing daan. Kana mga ingon ana god. Mga kuan, mga pinakalit na changes. Oh. Kunya wala nila na briefing sa Pero ilahang guys, intimacy coordinator. Di ba sa mga Bisaya natay mga saying na, mo may sugo sa director, guys. Tama no. Naaman tay saying ana dress Nakaroon Pilipinas. lang niya na gets. Tama no. Mo ang sugo sa na director. gets. Mo gani si Justin, ganin na. Na-gets ninyo? Pag sayaw nila ni Blake, mao lang ang nakabutang sa script, magsayaw sila. Pampaliog ko na ay nag-call. Dwight Happy. Pa, Wala na naka-DND. wala. Basi, guess na. Tubagasa. Naay na nawag sa mong kamera. Dali lang, tubagasa. Speaker na lang. Speaker. Hello? Wait lang. That's an important call. Hello, we're back. Yes, hello guys, hello. Balik ta sa tong director. Oh, ang director, ang sugo sa director, guys, kay lahion niya, ay dugan-dugangan niya, mga Ang kissing script, scene. guys, mao ni yung script. Yang anang director, sundo na to ang kuan. Musayaw ta. Nya kasi Justin mo siya ang artista, di ba? Siya ang nisayaw. Siya ang nisayaw. Kunya kay director man pud siya, niingon ang ihang utok nga as a director, niingon siya nga Justin, dapat moingon ta og smells so good. Dinituo siya sa iyahang director. Pero may sugo sa director. May sugo sa direktor. Mo gani ang uban gani, guys. Sa tuwa sa mga Bisaya. Maglagot gani ta ka naman nanood ang mga teleserye sa una. Nganong ing anak man, uy, mo ana detong mama. Dagan! Mo may sugo sa direktor. Ngano magbuot ka? Oh, tama. Tama, no? Mao nang naay word na nganong magbuot ka? Kay ang direktor mo oy magbuot. Tama, no? Bugua, uy. Natay saying gyud diri sa Bisaya, guys, nga mao nay sugo sa director. Dugay na kanang nasaying gikan pa na sa kong mama. Bata pataan na. Oh! Tama, no? Wala na, nag-doorbell na po. Daghan kay tag mga bisita diri, guys. Dali lang, guys. Yes, hello. Kisa man na. Wala. It's It's a blank face.
Ay, si Mami dahil. Murag aswang ba kay way magpakita sa video. Blanco. Wow, grapes. Sana all. Yeah, Guys, mo to guys. nag-record meron mi. Asa daw ang grapes? Ihatag. Oh. Thank you. Damihan na. Ay. Hala, ako kakaon na hurot na. Grabe sila. Hala, grabe. Grabe ha bata. Si iba man na ba? Grabe kayo makaon ng grapes. Anyway, guys, sumoto guys. Sige. Padayon ta. Muna siya guys nga. Nga naman ni si Blake. Di pa to director. Unya, si kinsa man ninyong tuhuan na ni? Wala Si ko ito. Justin Baldoni o si Blake Lively? Wala ko ituhuan. Wala mo ko kailan nila. Pero ang ako alang, dapat mo tuod yun ta sa sugo sa director. Mo may sugo sa director. Nag-director pa mo, di mo mapatuo. Nag-artista, dili mo tuo sa direktor. Mura bag, niskwila pa ka, di ka mo tuos teacher. Wala na lang ta ka niskwila. Mauno. Oh. Sa asaman mo, Blake Lively o Justin... Oy, dili ni siya same sa Amber Heard, Johnny Depp issue. Please do not compare. This is a whole different story. Amber Heard sucks. And stepped on a bee. My dog stepped on a bee. Johnny Depp is no angel, but Amber Heard totally sucks. That's it. This is not the same story. So, wala pa ko kabalo kung kinsa ako aron. Si Blake ko mo kay Lively ko mo too o kang Baldoni ko mo too. Guys, Nalibog ko. kung kang Blake mo o malively jud mo. Kung kang Justin mo o maupaw mo. Kaya naman upo man. Mabaldon. Ano ka? Asa naman ako ang sound effects? Wala ka. I'm so proud of you. How did ko anak guys, kay liwat ko sa kumbana. Natakdan ako sa iya. How kasi maging anak. Karon unha na nako siya. Oh. Sige, mag-vote in the poll na ta. Sa Olympics. Ito sa ako sa i-type. Choose your player. Blake Lively, Justin B. Sound effects. Ge. Vote in the poll. La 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 la. Choose your player. Sa artista, Blake Lively o sa director, Justin Baldoni. Og ang pangutana. Nganong nakaingon man ka? Kung kinsa man gali imong gibotohan, paliw kog explain. In 5 paragraphs. Minimum of 1,000 characters. Correct kong. Explain your selection and your vote. Correct kong. Pag-comment lang mo dira sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Basig na mo yung mga topic suggestions or questions. Please reach out to us. Don't worry, your submissions are sometimes anonymous. Sometimes, dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Unya, mauro to guys. See you next time, guys! Bye.